Maayong adlaw sa tanan. Padayon kita sa atong pagsimba, diha sa atong tagsa-tagsa nga mga panimalay, bisan pa niining panahon sa kasamo, kalibog ug daghan pang tagubay sa hagit sa kinabuhi ug sa pagtuo nga ginatubang sa tibuok nga kalibutan. Ang uluhan sa atong pamalandong niining adlaw giingon nga ang Ginoo ang akong magbalantay. Akong gituohan nga kinahanglanon kini nato karon kaysa dihang nagsugod ang pandemic sa COVID-19, tibuok kalibutan nalisan unsaon sa pagatubang nini. Nagkalain-lain ang response o kasinatian nga itong makita o mabatian sa news o sa social media, dahil panic buying, quarantine issues, naay maayo, naapoy dili maayo, daghan ang mga na-displace ng mga OFWs o mga taong umiapil unta sa balik probinsya nga programa o daghan pa. Daghan kanila ang mga nang-stranded sa airport tungod sa mga lockdowns. Ang mga nang-stranded sa airport nga nagahulat ang dugay nga panahon kung malipay man nga makasakay na sa eroplano only to experience ug lain nga struggle sa ilang pag-abot sa ilang tagsa-tagsa nga dapit kay naay kahadlok ang ilang mga kababayan nga tingali og nagdala sila og COVID-19. Busa ginadili ang pagbiyay sa daghan nga mga lugar, makamotor man o tricycle o bisan pa unsa nga paagi sa pagbiyahe. Ang mga LGUs nagpasunod og mga regulasyon nga nagkinahanglan nga i-control ang movement sa ilang mga lugar. Sa lain nga bahin, ang atong nasod natugaw pod sa issue sa ABS-CBN. While naay daghan nga may support sa kausa sa ABS-CBN, daghan pod ang nagasuporta sa justification sa gobyerno sa pag-undang sa franchise. Daghang mga grupo, pamilya o mga amigo nga nabahin sa ilang side kung kinsay ilang gidapigan. Diha pa po'y problema sa South China Sea at itong miaging simana. Si Secretary Luxin nagpahayag niya itong pipila ka mga adlaw nga milabay o warning of severest response kung ang China Army Drill mudagan sa dapit nga sakop sa Pilipinas. Kining issue kung atong lantaon sa YouTube at makita ang daghan ng mga posible ng mga senaryo na kung watay pagsalig sa atong Ginoong Diyos, makapakurog sa atong galapan. Sa panahon ng ingon ini, ang ato na gayon mahimo ingon ng mga magtutuo mao ang paglingon sa atong pagtuo. Nga diha sa atong panaw sa kinabuhi, wakta mag-inusara sa atong paglakaw. Diyos, uban ka nato, diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Kung ato hinumduman nga siya nagasaad sa tanan nga nagasunod kaniya, nga siya magabantay o magapanalipon ka nato. Si San Luis de David nga gihinganlan sa Biblia o a man after God's own heart. Misinati o sa bugdaghan nga mga hagit sa kinabuhi. Huwag ato mabantayan nga sa matagigayon nga siya misinati nini ang iyang comfort maura gayon ang pagpadayag sa iyang pagsalig sa Ginoo. Ang Salmo 23, versikulo 1 nga 2-6, usa ka kanta nga gi-compose ni David nga nagalatid unsa ang iyang paglantaw sa iyang relasyon sa Ginoo. Yakining gisugdan sa pag-ingon, Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay. Kung dili ako makabsan sa tanan nga akong giginahanglan. I like the older version though, kay mo akong nananan nga nagaingon, si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Mas mubo siya o dali memoryahon. Pero while mas miangay ko sa older version, pero kining bago nga version, nindot po. Ang nakanindot nini kay mas dali masabdan sa kasagaran nga mga tao karon. Kung unsa ang buot ipasabot nini. Instead sa pag-ingon nga walay makulang kanako, ang new version ni klaro sa pag-ingon nga dili ako makabsan sa tanan nga akong ikinahanglan. Kana nga statement of faith is a very important statement nga ang ngayon matisok sa kasing-kasing una-una sa tanan ng mga magtotoo. Kung ang Ginoo mao ang ato ang ginaila nga mao ang atong magbalantay, ug nga siya buhi ug nagalantaw kanunay kanato. Unsaon man ato kini sa paglantaw sa mata sa atong pagtuo sa atong panahon karon?
sumala sa atong kinate. Musalig ba kita kaniya? Or maybe ato kining i-personalize sa Panginoon, makasalig ba kita kaniya? Na, kita na gayon makatubag niyan ang mga igsoon. Apan sa atong panahon karon, giawhag nako ang tanan ng mga magtutuo nga dili malisang o dili mabalaka kung makabati man kita o makabantay sa mga kaguliyang nagapanghinabo sa atong panahon karon. Ang mga heroes of faith nga girecognize sa Biblia, misinati usab ug susama ng mga hagit sa ilang kinabuhi nga may binat o may kusokuso sa ilang pagtuo. Tuhod sa ilang hugot nga pagkupot sa ilang pagtuong ang Dios nga ilang giyalagaran buhi nagauban o nagabantay kanila at tumabasahan diha sa Biblia nga gilantaw sila nga mga heroes of our faith ug ang ilang kasinatian sa kinabuhi nagapamatud nga ang Dios tinuod gayon faithful sa iyang saad ngadto sa tanan nga nagatuo ug nagasalig kaniya. Kung sama kita kang Hari David, atong ideklarar nga ang atong Ginoo mao ang atong magbalantay ug nagaturo kita nga dili kita makabsan sa tanan natong gikinahanglan tungod kay siya. Siya mao ang mag-provide kanato. Kung mao kini atong pagtuo, then I believe nga makatubang usab kita sa hagit sa atong panahon karon. In verse 2, nagaingon din ni ang salmista, daw karniro ako magipapahulay sa Ginoo. Ipapahulay sa Ginoo diha sa amunda nga lunhang mga sagbot o gigiyahan ngadto sa tin-aw nga tubig. Makasalig ba kita sa atong Ginoo nga siya magabuhat gihapon ini nga klase sa pagkatiman kanato? If you agree na nang imong katapad igsoon. Amen. Amen ko niya na igsoon. In verses 3 to 6, nagadeclare kini the same declaration of confidence. Si Hari David nagadeklarar nga ang Ginoo nagligon kaniya. Nagatultol kaniya sa husto nga dalan aron ang ngalan sa Ginoo mapasidunggan. Meaning, makita diha sa iyang kinabuhi o dayigon tungod sa iyang gugma o pagkamayo. Nagapadayon si Hari David sa Panginoon nga bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan kangit-ngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod o pagiya nagapalingon ka nato. One of my favorite parts niini nga salmo, mao kining niya sa verse 6, nagaingon din he, nakasiguro gayud ako nga ang imong kaayo o gugma kanako magapadayon sa tibuok ko kinabuhi. Wow! Grabe nga confidence. Nakasiguro gayud ako. How about us, mga exhort? Magkasiguro ba kapunta nga ang gugma o kayo sa atong Ginoong Diyos magapadayon sa pagbuhagay sa atong tibuok kinabuhi? Nga nang imong tapad diha igsoon nga igsoon kinahanglan nga atong huptan sa kanunay kini nga saad mao ni ang saad sa Diyos sa tanan nga nagasalig kaniya. May igsoon kung tinuod ang atong pagsalig sa Ginoo ingna po na imong katapad salig na sa Ginoo igon. Siya faithful sa iyang saad kanato sa tibuok na itong kinabuhi. Now, take note din mga igsoon. Kaya dili lamang siya faithful sa itong kinabuhi din sa yuta, kung dili ilabi na sa pagkahuman nining itong kinabuhi sa yuta. Din sa verse 6, gitapos kini sa salmista sa pag-ingon, og mupuyo ako sa imong balay Ginoo, hangtod sa kanturan. Asa man ang balay sa Ginoo nga tumapuyan hangtod sa kanturan? Of course, kaya baluta nga kahuman sa itong kinabuhi din sa yuta, adto ta mapuyo uban sa Ginoo dito sa iyang kingharian sa langit. I like the King James Version aning Psalms 23:6 nga nagaingon, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. I would like to end our meditation sa yano nga pagbasa sa portion sa pagbasa sa tubag-tubag na gikuha gikan sa Salmo 91. You can read the text with me and declare it with faith and conviction. Ngayon din he, si bisan kinsa nga mangayo sa pagpanalipod sa labing halangdong Diyos nga makagagahom. Panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, ikaw ang akong tigpanalipod
ug lig-ong taguanan. Ikaw ang atong Dios nga ginasaligan. Verses 5 to 8 nagaingon din ni dili ka angayng mahadlok sa mga makalilisang nga mga panghitabo, sa mga mutakboy nga mga balatian o sa mga katalagman nga moabot sa gabii man o sa adlaw. Bisan linibo pa ka mga tao ang mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang dautang mga tao. Mga igsoon mo kini ang declarations of faith sa mga magtotoo, bisan pa niya itong dugay ng panahon. O mao kini ang pagtuo nga gipasapasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa sunod nga henerasyon nga miabot nga ni kanato karon. Sa ato panahon karon, aniya na kanato ang burden sa paghatag og prueba o pagpamatuod nini sa ato kinabuhi. Matag usa kanato na kasinati na sa gugma o pagtagad sa atong Ginoong Diyos sa daghan ng mga panahon o mga pamagi. And I would say that if God had been faithful to us in the past, for sure, He will be faithful. He will continue to be faithful sa iyang pagatiman kanato, bisan pa sa atong panahon karon. Igsoon, if ever wala ka pa maabot sa punto sa imong journey of faith, na sigurado ka nga ang kaayo o gugma sa Diyos magauban ka nimo sa kanunay, I would like to invite you to declare a simple prayer. Sultihi ang Ginoo karon sa pag-ingon. Lord, nagatuo ako kanimo. Ako kang ginawat sa akong kinabuhi. Pasaylo ako, Lord, kung sa milabay nga mga panahon, nagaduha-duha ako sa akong pagtuo kanimo. Kung salamat, Lord, nga ikaw nagapasalig na ang tanan nga mangayo sa pagpangalipod gikan kanimo. Ang imo mga pulong sa Biblia nagaingon nga ikaw magapangalipod kayo kanila. I-appeal ko, Lord, sa imong pagkatimay. Panalipdi ako, Ginoo, appeal ang tibuok na akong pamilya. Among gila nga ikaw mao ang amuang tigpanalipod o lingkong taguanan. Ikaw ang among Diyos nga ginasaligan. Among kinigiampo o gideklara sa ngalan ni Jesus. Amen.